Alta. Asa may pa yung sunda na siya oh. Kita ya naman lagi na bilang tao. Asa. Sir lagi ta ani. Ano rin kayo diri hagbong rin ay. Ano? Tingog na lagi. Zip zone. 840 meters. Lunch tower. Pwede pakita be. Kita natin yung lunch tower. Asia's first longest dual zipline. Ano siya pinakataas di ay? Oh? Di ka nga mga tangkang at sapatos ano? Or dili na lang dito ng sapatos. Dili rin kayo hadlock di ay. Kaya murag mabora man. Tanaw, lingi. Let's go. Kasi dili hadlok na gali daan niyo. So ay. Hoy Ginoo ko. Wait lang sir. Dito sa kaayo ni kuan. Ah.